is gipuli na to ang atong chairman sa Committee on Finance kabahin program overview at the same time ipagayon ang closing remarks ay mag-start ang atong groundbreaking ceremony. Please welcome City Councilor Noli Pardelio. Gamay kayo. Dengan salamat jo ang atong mayor sa Dakbayan. Prisma naman ko nun may istorya-istorya sa gawas. Ambot na din sulod. Mayor Celso J. Rehencia. Ang atong buutan, di po ni demonyo, kung tanaw guwap. Nabugoy demonyo yung nagdagway. Busy mayor nga matod pa nila umabot, no? Mga mayor sa Dakbayan. Nagtuwag pakpag nila ikaw. Mas favorito pa magagagawan kung si congressman. Kung Senior Jimar Veracruz. Mga department heads nga niya karon, si Engineer Tata, si Mama Dadam Loela, si Manang Bibi, si Pastor Bitewan, si Boy Bordio Simon, ang representante sa Mamsat Construction. Ma'am, Engineer Engineer Aquino, Rod, may buntag ni mo. May buntag niya, nastaka diya? Wala. Ang atong banda, gimingaw na ko ninyo. Murag tuig na magkapin. Nawat na magkita. Nga gimingaw na po mingaan niya, may Lunes buntag niya, tadin hino, pagayon na flag raising ceremony. Sakto nung ingon ni Mayor Rehencia, nga paspasin ninyo ni. Pero mahuman ni ng 5 kabuan, kay gimingaw na migbalik din ni pagpahigayon ng flag raising ceremony, which is required by the local government to do it every Monday morning. No? So, tanang mga niya din media niya, mga gwapo na ng mga members media ni Mayor. Dami na pang ulam. So, sa atong banda. So, kanatong tanan may buntag. Now, just a little background of this project. No? Namay lang nga ba ibang gani. Kanang kwarta, ikan sa President Support Fund sa buhatan sa Presidentes Pilipinas ni Mayor Duterte. Gipagi ni sa Department of Budget and Management nga Secretary si Wendell Abisado. Then, di maniwa manigitago nga si Attorney Abisado doon kayo ni Mayor Rehencia o ni Vice Mayor. Na ilang mo kung bata-bata, sunod-sunod po ko nila dito, di ba? O, na ako dito paghangyo ani. Doon ka proyekto, dili lang kani. Ang usang improvement sa amphitheater, mo karong ganing gisudan, nga 18 million. Ang cost ani, ang wedding bid is 17,700,000 plus. No? Then, ang sunod ani, ayok mahuman ani, it's may in charge sa bidding ani. Kanang kasunod, kanang maramadungan ni ang simultaneous na ito yung pagtrabaho kanang Children's Park sa sunod ani, Children's Park, no? Nga nagkantida doon sa 18 million. And the total cost is 36 million pesos. Nga unta mahuman ni, nga di pa mula pas ng 6 months, Engineer Aquino. Nauto na nga 5 kabuan, human ni, ha? Umaatol ni pista, masubing Mayo. Nga niya na, ato ning buksan sa pista, no? Pista ron, March, April, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto. Sakto! September. Unom naman, kabuhan ng September, hinapos. So siguro, mahumanan niya, no? Kaya maalkansi mo po ng kontraktor na ni kung nila humunod sulod sa unong kabuhan. So that's it, no? So kaniniya, adaghang kay proyekto nga gihatag sa Department of Budget and Management. Di man lang kani. Kadi lang kani yung budget gani dito man si Mayor Rehencia, si Vice Mayor Veracruz sa buhatan 1 month ago. Dito may sa buhatan sa DBM, doon natin mga proyektong ihatag ron tuiga sa Department of Budget and Management. Kung wag ko man sa'yo, nagkantidad ng 400 million pesos. Ganing 400 million, ato ning itagana sa mga proyekto sa kadalanan sa Bukid. Kay sukad na himuan syudad, sa 61 anyos na nilabay, wag yun pwedeng paitagin na dalan sa Bukid. Anto karon ato ning gibati. Doon na naman ito yung mga tractor, doon naman ito yung mga equipment at nga giplanuhan sa mayor, Vice Mayor, o sa konsiho, nga paliton, apan, namang yung magbabag-babag, ay gusto laging musod po ng ilang mga supplier. So, manawa madayon, kay baon na itong mayor, tagsaram ni Tingog, pagingon niyang dili, o di gina, pagingon niyang gina. So, nahiubo siya, nagpasinginan siya nga, kurakot siya, o niya mo'y magkakwarta itong heavy equipment nga ito utangon sa Development Bank of the Philippines. So, ang hihimo, sa 2021, gawa sa bakuna nga 100 million nga yung i-appropriate, gitagana para sa bakuna, nag-appropriate sa 60 million pesos para nga kaning minudo na ang pupalit nato sa heavy equipment. So, dili na ako, wala na yung wholesale, 60 million, ambot ng saray mapalit, basig, mingon na lang nga, parehanas proyekto des merkado, nang Nanugbag ko ng mga kabila, ikaw nagkog ka ng tukog sa ka ng barbecue.
Tay naluoy ko sa media nga kasultian nga na may media din ang ehop nga pulos mo responsable. Di mo mga ignorante sa mga pagtanaw sa kanimbutan nga atong pagtrabaho sa gobyerno. Kaya nga nung ingon sila nga kana ko nung merkado, ang kana ko nung kabilya ay nagkanagugtukog sa barbecue. Ako ba maluoy ko sa kasulti? Di may maluoy na mo kaya di man na tinuod pero maluoy ko sa kasulti. Kaya kinanglan ng media usa ka responsable nga grupo. I hope inyo ning mahimo, no? So di na ko magrugay kay mo lagi ni muna kanina naman sa amphitheater, i-improve ni, gwapuhon ni, nakita na naman ang plano ani. Pinaagi ni Engineer Tataktob, no? Dugay kayo ni na human, yun sa nila ni pagplano nga manindot yun So we're expecting, these people of the city of Iligan is expecting nga kani, nindot ning amphitheater, nga ato, ambot kanusan na nahimo ning amphitheater? Kanusan ni nahimo? Ang amphitheater, daon ang amphitheater, kani, 1950? 60. Dugay na kayo mga 50 katuig na ning amphitheater. Wala wagi kayo nakita nga kausaban. Kana lang gamay, kanang sanipa o situagan na. Nang gibutang dia sa stage, mo na nakita ni bukanatan wala. So mausab na ni sa tuyod tanaw, dili na na mao. Maminus-minusan ang mga lingkuranan diha, papan madako-dako ang agyanan. Nya gwapo na tanan, duna na sugo tanan, pero ang hangyo lang sa kasamtaran nga administrasyon nga di ginahilabtan ng mga kahoy na babaw kay muna makadugang og anindot ani nga proyekto. So di na sa magdugay, daghang salamat kaninyong tanan ug ako pasalamat jud ko ni Mayor Rehensya ang Vice Mayor Jim Cruz nga kani nga proyekto natuman. Daghang salamat ug may butang. Daghang salamat City Councilor Noli Pardillo.